Hey yo, what's up? May papamayo sa inyo dito lang. Last day, in trams na mo. And then, nang-appeal ko og vlogging contest. But suddenly, na-disqualify na tong video. Kay, naisa kabutang, nani-chat. Naisa kabutang, wa sila ganahe. Tanaw na rin nyo, tanaw na rin nyo. May papamuyo sa inyo diya, an inhuman, Giovanni Ernest! Nata sa sapa! Umado tag Cebu! Kay mag-intro! Red Stallions! Ahoo! Di na ko kita palabi kay... Daog na. Daog na! Sukol ba? Sukol ba? Ayaw na! Ayaw na! Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Online class. Siguro huwag ka mo pastoryahon about sa online class. Ang inyong istorya is luyo sa atong mga nagyan tayo sa hardships about sa online class. Nariya pang pinakatunan, mga nana. Mga bisag hinay kay ang connection, hinay kay ang internet, naarga puntay kuan maningkamot arga punta kay para maabot na to mga goals, atong mga dreams, sagluyo sa mga unsa nga mga nagyan natong maglisod ta. Na but still naarga punta, di ba? Inana arga po pareha ra man tanya tanan general ba, general. Inana nga akong nagyan sad same as sa mga nananaw sa inyo diha, tama ko, di ba? Tama ko, di ba? Atin ako, ang akong istorya, akong gusto istorya kanang kuan, lahi kanang wala ko kaila sa akong classmates. Kasi pag eskwela man god mas kuan sa ko ang kanang mga classmates na ako, mga banding nga mga buhat, mga kuan na. Kay hapit na mag end ang school year and then wala na ako sila nakabanding, mga classmates na ako. Yes, magchat-chat ni sa GC pero lahi mong sa personal nga mga banding. Actually nga ron amigo may pero wala ko kabalo kung amigo ba dyan. Kaya wala lagi ko kaila nila personal. Nagkaila may sa online lang. Lahi mo ng personal ni mga makaila sa makachat-chat lang. Mao na to nga ako ang concern. Sorry kayo kung luya kayo ko kay init ka diri wa magunta naglarga. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Ako bay, kuhan ako bay. Inspirational message raw nga tagbay. Tama mo tayo mga kanina nga kita tanan pareha kay nana po ako apod kanang sa mga signal nana mga pareha ram dan yung mga rason gito mga classmates na bisag kanang mga nananaw nila pareha ram ito tanan mo nang ako tagalan ta mo inspirational message ang tama inspired pud mo no kaya namo ko amigo gud nga undang na sa eskwela tungod kay makaingon siya nga wala siya matun-an daw dahil nauna ako sa akong ugalingon nga yes tama siya na wala na po koy makuan wala na po koy matun-an man nga na but naka-realize po ko nga para ma-achieve na to ang mga goals kinahanglan na to ato bangon no unsay na sa atong palibot karon we have to deal with what's around us. Tama ba ang English na? Tama ang English? Tama ang English. Uy, masig na yung mga English na ba? Bitaw, tama to siya. We have to deal with kung unsay naa sa tuwa karon. Example, kung kanang unsa may atong nasa tuwa karon. Tuwa gina siya dapat agyan kay padulong mo sa tuwang goal. Padulong mo sa atong padulungan. Mao na nga, bisag unsay mubabag sa tuwa, kay padulong man ta, naman tayo kuhauno, naman tayo apton. Dapat atuwagin ang atubangon. Then mga na-istorya na ako sa ako ang amigo. Then, ulahin na lang dito para magpa-enroll sa second semester. Kaya first semester, naka-eskwela to siya. Then pagka second semester, wala. Then shout out sa mga day. Dul, tanaw mo kami. Michael John Ani, let's go. Mora siguro na ako kaya para di na kayo taas. Kaya, listen kayo na-edit, baby no. And then enough na ta sa paghatag og negative sides about sa online class, no? And then let's talk about the positive sides. Ug na negative na positive, di ba? And the positive is naarata sa atong balay and pwede nato mabuhat ang atong gusto buhaton. Pwede ta magklase nga magkaon. Magbatay bata. Malibang. Maligo. Mangape. Manulubake.
Sa tarungan na diha. Wala natin labot. Sobrahan ra, sobrahan. Magklase nga kauban nimong pamilya! Mulupad! Namay mulupad? Present, ma'am. Hey, kumusta? Entertain ba mo? Wala? Okay, balongon. So kidding aside, no? Actually, 2 minutes na lang nabilin para sa mahuman na itong 7 minutes ng vlog. Gusto lang ako i-address ni sa inyo, ha? Nga, ting-ani dyan ni. Sa una, pagsugod, nakaingon ta nga, kung saan na to pagkatuon, kung saan na to ning online class, nga lisod mga kayo. And then, tanawa, karon. Ako, first year college na ko. Hapit na ko mag second year. Hapit na mahuman ang school year. Ikaw, siguro kung saan ka year level karon, parehara ta. Wala ka bantay. Ang pinakalisod na yun, ang pinakauna. Bantay ka sa istorya ganina kapag nasa sakyanan. Kapag nagkalo ka pag yung nani ba, anak siya nga. We have to deal with what's around us. Yes, tama to, mali. Tama to. Trust the process yapon. Bisan pag unsay atong atubangon. Kinahanglan na to ng kayanon. Kaya naman tayo mga goals. Gusto ko makahuman og eskwela. Bisan pag unsay akong agyan, ako nang atubangon. Para sa ako ang mga damgo. Para sa ako ang mga goals in life. And hapit na yun mahuman ang 2 minutes. Gusto na ako pasalamatan, ma'am sir, sa ako mga ka-department. Daghang kay salamat sa inyo, Fred Stallions, Criminology. Padaog na itong vlog ba? Nahuman na rin yun. Daghang salamat sa inyo, pagtanaw ninyo. Unta na entertain mo ito. Subscribe mo sa Manila to Brother. Shout out sa akong mga amigo tanan, sa akong parents, sa akong kuya, sa mga ate, sa sakyanan, nagpahiram, sa kang sir. Katulungan ako ng usab. Salamat. Daog unta to no? Daog unta ni ba? Huwag lang ko nalibang.